Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abbas ni para sa News 5 Bisaya. Giklaro sa Office of the Special Assistant to the President nga wala kini line item authority sa budget sa Department of Public Works and Highways ug dili usab kini apil sa pagpatuman sa mga proyekto sa infrastruktura. Sunod kini sa pagpagawas sa gingong Cabral Files ni Batangas Representative Leandro Leviste nga naglakip sa listahan sa mga proyekto nga adunay tag nga OPES usab. Sumalo sa opisina ni Special Assistant to the President Antonio Lagdameo Jr. sa ako pambisan unsang pasangil nga adunay control o impluwensya ang OSAP sa budget sa DPWH. Kini sa mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa pang mga balita ug update. Amping tang tanan.